Mao ni ang kwarto sa Treasurer's Office diri sa Barangay Hall sa Barangay Basag San Nicolas kinsa gilungkab no o karong buntag na diskubrihan sa kaning maong nga kwarto gi actionan o kaning kuno mo siya gi gi tiltilan ang kay doorknob unya giguba ning mga kuan diri awol dito gi guba ning bolt no sa taong paron ko na doon na ba nakuha o sabay nakuha sa sud kabahin sa kini maong bolt sa Treasurer's Office mga kay YouTube sa budget dalasig tapos mo ni siya kita buwa kumusud ka diri mo no ang CCTV camera mana giputol may pagkaputol yun no mga igala so doon ay tinesing nga nagtutulig bangko kay kung imong taon dili man siya maputol jadi magkapot to so nagwagbanggo no mga igala so man sa taon ko sa tong PNP o si Soko kini maong CCTV camera kung posible ba nga malocate ang pinakakatapusan nga pagduol sa maong suspect nga may putol kini maong CCTV camera mga higala so pagsudi mo ni siya nagagulong siya mga ka-super mga ka-YouTube wala intensyon no wala naguba no sa mong kuan pagsudri mo ni boltahan bildo so diri na ang gigiba nga bahin nining maong nga kuan nining maong pultahan no so check ron sa kuan sa scene of crime operatives kon possible ba o siya nakuha sa maong nga kuan na diri gipatawag ang tanan nga mga nag-duty kagabi nga mga barangay tanod o mga SK officials no para sa pagkakuan karon sa ato YouTube medyo trasik mayog buntag